day mga kanati. Padulong nita karon sa kuan mag target shooting ta. Ato na dito sa kuan. Apoy akong kauban si Brad Malvern, ako gagaw. Gusto po siya mo try, share ko gusto ni mo kablit og pusil. Ato na karon mag-practice na, magbawadlong ta dito. Sige, kita na ta mga kanati, going namin dito sa Bulwa. Masih ang lulur pala nata. Guys, hello guys, nanata guys. NMPSA firing range guys. Wala mo na ito nag-play kanina guys. Tara NMPSA firing range. Anito dali guys magpalibre ta. Okay, nanami guys okay. Guys, abot na tayo diri sa NMPSA. Nasi Badrika guys ang pinakagwapo sa gambit sa Manolo. Naray no, si Brad Bunding ang pinakagyapo na siya, pinakabaso. Pinakabaso! Okay, naog na ta. Hi mga kanati. Nanandita karon diri kanati sa NMPSA firing range. Nara Dahan ka nag-practice guys napag-ibabae guys nag-practice. Sulod na guys, may tanto si Brad Garrix. Asam ni si Brad Garrix, nagbuon ta niya kadlok para siya buto-buto guys mukulatan sa taniwatan na sa buto-buto guys may ning isa guys kaya nakamanig sundalo si pabuto dito. Guys, sulod na ta guys. Si Brad Ricard guys o si Brad Malvern Kiberantol. Pwede raw ay official? Pwede ra daw, sulod na ta. Ako sa palungon guys si Brad Garrix Brad Gambis yapon. Magsinamok sa midri Brad Okay, sulod na ta. Brad, sulod sa mi Brad. Lan B9 ba bakan? Atong igso atong igso nga cowboy package kasi mo asisa ni kulot package yan Orion sila kay mga first timer niya akong igsoon. Si Brad Garrix on mga kanoti noti or not noti Brad noti Brad testing ta guys magsinamok ta guys tisingan na to kabalo ta. Kapag ilang niya guys NMPSA ba? NMPSA target range guys. Kapag ilang area guys tanaw nyo guys limpyo po guys at the same time nakasunod yapon sila sa proper protocol guys. Ano guys Brad mag-change oil karon Brad. Mag-change oil. Para pina kaya pa niyo pina. Ano to Brad pina? Pina. Wapo kay lang area guys. Kadug man ang buto-buto guys. Gakataranta ko ang buto-buto guys, basta kadug buto-buto guys. Magani guys, kinaya to igsuon diri guys ba. Guys, mainitan na ta karon guys. Ingon si Brad Garrix guys, mainitan na ko. RTM ako guys. Ano na kay kog init guys. Binos. Malipay pa ko na mainitan ko guys. Lumini. Arang guys, ilan ang i-plaster. Sige, mag-briefing lang mo ka dyan, Brad. Ha? Mag-briefing. Sige, briefing sa ta. Sir, may... Briefing sa dito, Brad. Ito na yung gabi ng nanin ng ring ko. Single stop meaning bali high cap siya. Ang yung masunod sa capacity niya sa magazine 12 rounds or more. Katong single stop 10 rounds agad siya. Dalang na i-adjust siya itong 4 gana rules of gun safety. Rule number 1, firearm at meaning makita tagpusin kisag asa dili sa range kung naamoy mo sa inyong balay siya mo na o managi sa bala.
Atong unang buhaton, i-remove na itong magasin. Naman ito yung magasin top button. Remove na natin eh. Then, ang kabuhay, check na ito ang sunod ang chamber. Manabay pala. Atong tirawan ng after receiver. Naamgalin ni si bala sulod. Ang ikatulong, kadaw naman mata. Point na ito dito down range, then atong i-pull ang trigger. Clear lang siya. Para sa clear na name. Pero pag ako nang yatag sa inyo, siyempre, one yan yun yung rule number 1. I-check yan niyo. Rule number 2, never point the muzzle to anything you do not wish to destroy. Kung ano yan kaning muzzle. Di kaya nang nato nga, dilin natin yung ma-point. Bisa kasa. Dito lagi ni down range, ma-point. Kaya dito ginamiro kung 180 degree. Ang sabangan, masarong diri. Mga na itong 180 degree. Kita kailangan mo. Number 3, keep the finger of the trigger and the fire. Pag pagka-ready, for example, diri ang pusil. Mawis yung pusil. Trigger finger out. Pag mukasa ka, huwag yapon. Aya lang natin isulod ang atong trigger finger. Pag nakuha na natin itong proper stance, proper grip, then side alignment. Aya natin isulod ang atong trigger finger. Pahuway ta, trigger finger out. Therefore, be sure of your target and what is behind or around it. Kapalo naman ta kung diri sa rin, kapalo naman ta kung pasok ng para dito rin. Ato ang likayan nga, kung naitaw sa tubangan, wala ang bimawin sa rin. Diri dito sa stand. Kung right-handed mo, banti lang gamay yung left. Then, bend gamay yung tuhod, ang upper body forward. Ang proper grip, kung right-handed, yung right direct, then always kining na nasa papos tingin right. Atong wala nga kamot, atong siya ang posisyon niya proper na posisyon. Then kung right-handed mo, mga sudin yung left. 70% na po sudin yung left, then ang inyong right, 30 lang kaya trabaho sa yung right, ang pulo mo. Ang sight alignment na nani, man itong front, rear. Tapos sa imong front o rear, kailangan mag-align na sa target. Okay, kinsa yung unang pisting, driver na lang. Mali siya 50. Ang pumana. Ay lang isa po. May nakaka. Ngayon, pwede pa naman inaw ko. Ganyan mong left top, kung ito yung right na top. 9mm na, o 40. Lagi kayo muna. Okay na. Side align yung front side, rear side align. Finger in. Slowly pull. Okay, takasan. So guys, ipanipot ako mo guys, na-tense ko guys. So guys, katarantap ito guys. So diba? Guys, Pagkabot ito mo yung gakurog-kurog siya guys. Wa siya kuso guys. Ikan guys siya na-nude to. So dili tayo pag-ayakin mo mag-pulis. Kasangin na to. Gahil, di ba? Gahil. Ako nawit ang trigit, walang sinaw. Wala na pag-iskir mo. Wala na pag-iskir mo. Karoon ni may ipasilog, pamulupad niya. Kaanad yung gagawin ka. Pilit gan. Lain pilit gan guys ha. Sakto, di mo stan? Lalagay, damay lang nga. Normal lang. Kurang mo na kontrol guys. Wala. Kung isang sikat. Ang required na pusil, pagputuhan paggawa sa bala din sa barrel, sa mo balik na yung slide, ayak pa naman sa mo request mo ito. Kada puto bang, paggawa sa bala, mana lang. Ang hindi ko. Proper grip mo. Ano na yung hugong na? Hindi ka na. Finger out sila.
eskwela ni. Aron ay may mutira. Aron sa namorot mo guys, dili giday siya inana ka simple guys nga kana bitaw ang uban diya nga gusto makatagiag og galingon nga unit. Dili siya inana ka simple nga sa atong ginauna nga para gahawid na tag pilit gan. Lahi ra gid kay siya. Kung naghawid na tayo mga dulaan nga po siya, layo ra kay siya, layo ra gyud kayo. Natin si Brad Malvern guys, oh. Headshot, Brad, ah. Load ni training. Kasi sa likod ko Brad, lisod na magkahirap-hirap. Ano ka kurog na ka Brad? Fire when ready. Tangina. Headshot to. Ano ninyo? Kasi kayo. So ganun kayo. Isa. Sige, Brad. Sige Brad. Headshot. Okay. Masakit ka naman na ikiring aircraft. Headshot tarang guys, oh. Mabili headshot. Pinagkakurog na ko guys, ha. Ano? Ubus na to, ha. Ubus na to. Tino na to, ha. Kusog yung impact Brad? Ha? Kusog yung recoil? Oh. Horoy! Cardo? Cardo Lisay. Pila ni kabala, sir? 15 na. Hawi mo na niya po, sir, ba? May, ubos na po na itong balik, kung makaya ito kami. Sa lagma ang headset. Okay, siyato na ito, ha. Nawa. Oo, okay. Headshot mo ka. Last bullet sa magazine, may tabo mo, open cold siya. Yung buwan ng remove magazine. Hindi mo magasin gani. Then slide down, push down ng Kani? down. Then i-pull ang trigger. Down. 50 na to siya. Okay na sir. Horoy. Cardo! Ah! Kulba. Tara guys, oh. Tanaw na tatong agi guys, ha. Wala ko nagbinot-bot guys. Headshot yun. Headshot yun, oh. Nara, headshot. Ayun ako nga heart. Nara, heart. Nara mo heart diri ho. Nasina, kayo na. Nara ho. Ay, pagpapulabog ba? Paingon ako nga, ubos na to siya. Below the belt, nara. Oh, igo ikindo ah. Gilagay. Pila ka bala? 1, 2, 3, 4, 5. May otro ha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Naray isa nga wala. Nato na sulod. Sulod. Isa pag-igo guys. Ano video ka na Brad? Nara guys. Una sila ni karayo. Testing guys, hindi na mai. Tinggal kurog daw siya guys, oh. Pa. Tawag ni siya guys, kakurog siya. Dili boy angay.
Ano to guys ha? Yang igo guys. Yang igo. Oy, at least wala ka naman sa ubos. Ako, itoyo man ko. Ayun ko, tirahon na kong boss. Balik-balik ko may ko. 1, 2. Ayan pa guys ha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 na guys. Oh, 5 ni ka buko. Asa ang tulo guys. Kaya mo ko daw ka balik. Tama na to karon si Brad Malvern guys ha. Kaya iyang istorya guys, pag mutira siya karon masinang makai siya. Balik mo gud ba to? Okay, guys. 15 mo gud tanan. Ay, shout out Brad Jimel. Shout out Brad Omar. Sorry kikiw na kiyo ka sa budget. Kung nakauban ka, 5 ray mo kabala kasi kita ra may kabala. Di ko mabusog sa wala. Akala ko, 5. Kurang tigo. Relax. Nangurog guys, nangurog. Oh, ikaw ba? Nara guys, nagkurog siya guys. Okay, tanaw na to guys, tanaw to yung igo guys. Tulog yun guys, sakto yun guys. So 1, 2, 3. Pero kaning tulog guys, kung maigo mo ni guys, buhi ka mo guys. Wah? Grabe yung experience guys, na permito pag yung experience. Balik ni dire, dinami ko. Oh, at least balik mo ni ring yan. Wala na kurog, wala na kurog. Kering. Oh, cardo na tayo. Nama to guys, nara guys. Mata to lagi. Sada kang experience guys, sa klaro nga pag-istorya guys. First time na magtulon na kulbaan gid guys. Pag primero pala nimong hawid sa 45 guys, singot lang imong pala kurok. Oh, gawas ang tanang beer sa lawas guys. Nara guys oh. Binaw mo guys, wag ni igo guys. Pili na daw siya magsundalo guys. Hindi na kumusil. Salamat kayo. Kapo kayo guys. Lag mo din guys sa NMPSA guys. Target race sa Bulwa. Nindot kayo guys. Luwag ang area, safety. Tapos ang ilang mga staff ug mga crew guys. Approachable kayo guys. Dili mo wag may maglag mo din guys. Tapos open po kasi sila guys kung labi na sa mga first timer, willing gid sila mo coach ba. Tuduan gid mo. Dili ta dapat maulaw diri kung first timer ta kay di man gyud magsugod nga first timer pa ta. Di man gyud ingong expert enta dito. At least nga makita na to ang mga staff ug mga crew nga grabe ka mga approachable. Sige mga kanati kato lang. Hope nga naamoy na learn og nakatawa mo nalingaw mo karon sa amuang topic. Please don't forget to like, share, and subscribe. NUTY Barba, Nati Barba. Daghang salamat! Anyway, shout out na ko kang Brad Rix Bagyo. Shout out brother. Shout out po ko kang Brad Garix Trail Runner. Isa sa mga staff diri sa NMPSA Target Trail Series Bulwa. Shout out Brad, shout out. Shout out day sa kang Brad Garix og sa NPFSA. Wow. Ikaw, shout out sa kay. Shout out ang nakakurog. May naka-shout out sa to ba? Okay kay, shout out ko kay Jimel Mario Pabuaya. Sorry kay Brad. Wala ka sa budget. Wait Brad, wala mo ko sa plano na mo Brad.
Wala sa plano na mo, Brad, nga mo ani dere among plano gyud sa meeting na ni. Timing kay na si Brad Garrix, nang-invite po siya, manan higit mi. Pero wala gyud. Sige lang kay sunod, ubanon ka na mo, Brad Omar, ikaw na mo i-target. Ikaw na mo targeton. Di ka magmaipon, ubanon ka na mo. Dili jud mo di ka mo uban, basta ka ikaw mo tindog sa tunga. Ikaw mo targeton ha. Sige, daghang salamat. Otro na ko, NUTTY Barba, Nati Barba. NPMSA! Salamat NMPSA. Grabe kayo, nindot kayo ng lugar. Nindot kayo guys. Diri gid may ano mo atuglain guys. Diri mo guys. Bulwa guys, dis bulwa sa NMPSA. Grabe ka kuan ang mga crew diri guys. Pero si Brad Garrix guys oh. Isa sala rin guys. Oh, niabot mi diri guys. So mga brothers and sisters, mga subscribers, visit lang mo sa NMPSA. So daghan may mo cater sa inyo mga firearms guys. Salamat Brad. Kinato guys, gwapo kay guys. Nindot kay guys ang mga crew nila guys. Bisan pagbaguhan ta, willing kay sila mo tudlo. Grabe ka approachable. Daghang salamat NMPSA. Target range diri sa Bulwa. God bless.